Sa laing sporting event with purpose, kapin sa usa ka libo ka runners ang mitambong sa Plaza Manoamon alang sa malampusong takbo kontra droga ni adtong Pebrero 22. Usa ka panaghiusa sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Division, Cebu Provincial Government, ubos ni Governor Pamela Baricuatro ug sa Danao City Government. Haom sa connectivity agenda ni Mayor Nito Durano o Vice Mayor Ivy Durano ang kalihukan nga nagpakita sa kamahinungdanon sa koordinasyon tali sa provincial ug city leadership, national agencies, law enforcement ug komunidad sa pakigbatok sa illegal nga droga. Gikan sa 3K hangtod 5K, mataglakang og pagsugakod sa uwan, nagdala og klarong mensahe kung magtinabangay ang gobyerno og katawhan, kauban ang hiniusang direksyon, posible ang kausaban. Apan labaw pa sa finish line, ang fun run nagpalig-on sa kahibalo, pagbantay, responsibilidad o baruganan sa tanan alang sa usa ka drug-free nga Danao ug tibuok probinsya sa Sugbo. Sa laing bahin, ang dakbayan sa Danao consistent nga highly functional Anti-Drug Abuse Council awardee ug Competent City Anti-Drug Abuse Office nga nagsiguro nga ang pakigbatok sa illegal nga droga kanunay nga gimonitor og giaksyonan here and now.